Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon din hinasulod sa isla sa Siargao, ang dapa San Isidro del Carmen, San Benito Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning po kaninyong tanan mga Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong mga katawhang Pilipino. Good morning po. Good morning kaninyong tanan. Good morning! Good morning sab sa atong mga viewers ilabi na sa atong silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Good morning po. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga commenters karong buntaga. Good morning! Good morning kang Jonel Dispoy. Good morning Siargao. Gikan na ang kanimo. Salamat. Good morning Siargao. Gikan na kang Michael Lubit. Salamat po. Good morning. Good morning! Good morning usab. Kaninyong tanan mga ka-Siargao. Para updated sab ka by Aiza RM Matabalan. Good morning kay kang Michael Lubit. Salamat. Good morning! Good morning usab kang Mar Alaba. Good morning Burawin, San Isidro, Siargao. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching here in Kuwait. Ingat lahat taga San Isidro. Yes po. Good morning! Good morning usab kang Langlang Delgado. Good morning sa taga Mabuhay Pilar. Salamat po, magandang umaga. Good morning! Good morning usab kang Maricel Parado. Salamat, magandang umaga. Mayong buntaga from Naval Viliran. Salamat po, magandang umaga. Good morning! Good morning mga ka-Siargao. Pa-shout out Kuya G. Shout out kanimo Michael Lubit. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na kang Gilbert Ilodo Bautista. Salamat po. Good morning Siargao ug kanimo Kuya G ug sa mga taga San Benito. Salamat po, magandang umaga. Gikan na kang Catherine Hermoso. Good morning! Good morning sa kang Michael Lubit watching live from Barabos, Surigao del Sur. Salamat Good po. morning! Good morning kang Jezmel Bual. Good morning Siargao. Good morning Kuya G. God bless and be safe watching from San Benito. Good morning sab kang Nornis Hussein. Salamat, magandang umaga. Good morning from Zamboanga. Good morning! Di lang ta maglangan mga ka-Siargao ang atong weather report karong buntaga nganong ulan mga ka-Siargao. Ang report mismo gikan na sa DOST Pag-asa pinaagi na ni Ma'am Ana Clorin. Narito update natin sa binabantayan nating severe tropical storm na si Shoni. May kita natin sa ating latest satellite imagery na halos nasa boundary na po ito na ating far line. Nasa layo itong 145 kilometers west-northwest o kanluran, hilagang kanluran ng Itbayat, Batanes at may taglay pa rin siyang lakas na hangin. Umaabot pa rin sa 95 kilometers per hour malapit sa gitna at yung kanyang pagbugso o gustiness ay umaabot sa 115 kilometers per hour. Patuloy po itong kumukilos pa west-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. At narito po ang latest track nitong bagyong si Shoni. May kita natin in the next 24 hours ay ma-maintain niya po yung kanyang lakas. Ngunit habang lumalayo po ito sa ating bansa ay unti-unti na rin po itong hihina dahil nga po may kalakasan yung ating northeasterly surface wind flow. Sa kasalukuyan, wala na po tayong nakataas na tropical cyclone wind signal number 2 at dito po sa may Batanes ay nagbaba na po tayo ng signal na sa kasalukuyan ay under na po siya ng tropical cyclone wind signal number 1 na kung saan mararanasan pa rin po dyan sa may area ng Batanes yung pagbugso ng hangin na aabot sa 30 to 60 kilometers per hour. Samantala, yung LPA na ating binabantayan ay pumasok na po sa ating area of responsibility. Nasa layo itong 955 kilometers silangan ng Visayas at sa kasalukuyan, kung makikita natin yung mga kaulapan dito sa may Visayas area at sa may Mindanao, ito po ay dulot na ng trough o na extension ng mga kaulapan nitong nasabi nating low pressure area at base nga sa ating latest analysis, nakikita natin na itong LPA ay posibleng tumawid dito
dito sa bahagi ng Visayas at maapektuhan niya rin yung mga karatig probinsya or rehiyon. Katulad dito sa Maya Bicol Region at ilang bahagi po sa Mindanao ay posible rin po niyang maapektuhan. At in the next 36 hours, itong nasabi nating LPA ay mataas po ang tsansa na maging isang bagyo at papangalanan po natin o tatawagin natin itong bagyong si Tonyo. Kaya patuloy po tayo mag-antabay sa mga update na inilalabas ng Pag-asa. Good morning mga kasyargaw. Salamat kaninyong tanan. Nakabalik lang ang atong boses mga kasyargaw. 7 ka bagong COVID-19 case mga kasyargaw na itala karon sa San Isidro, Siargao. Nakatala karon og 7 ka bagong kaso karon ang munisipalidad sa San Isidro sakop ning atong isla sa Siargao base na sa kumpirmasyon karon sa Department of Health. Human ang report niini mga kasyargaw na ila ang mga positibo nga usa ka
39 years old nga lalaki, residente sa Barangay del Carmen, San Isidro, ang pasyente at may close contact sa confirmed case number 5, number 7, ug number 13, number 14. Ang pasyente karon ana sa San Isidro, TTMF, og asymptomatic og stable na kini mga kasyargaw. Samtang ang ikaduhang nga nagpositibo, 43 years old nga lalaki, residente sa munisipalidad sa General Luna, apan nagtrabaho sa government office sa San Isidro o kini asymptomatic o stable na mga kasyargaw. Ang ikatulo, ang 44 years old nga babae, employee sa local government unit o residente sa Barangay del Carmen, San Isidro o kini mga kasyargaw, admitted nga adunay mild symptom o stable na ang kondisyon. Samtang ang ikaupat mga kasyargaw, 38 years old na lalaki, residente sa Barangay del Carmen, San Isidro o nagtrabaho sa government office sa San Isidro. Nakaroon kini sa quarantine facility o asymptomatic o stable kini. Samtang ang ikalima mga kasyargaw, 41 years old nga lalaki, residente sa Barangay Santa Fe, General Luna o nagtrabaho sa government office sa San Isidro. Nakaroon kini mga kasyargaw o asymptomatic o stable na ang kondisyon. Samtang ang ikauno mga kasyargaw, sa 27 years old nga lalaki, residente sa Barangay Tigasaw, San Isidro, ug ang pasyente adunay close contact sa confirmed case number 5, 7, 8 ug 14 ug kini karon asymptomatic ug stable na mga kasyargaw. Samtang ang ikapito, 20 years old nga lalaki, residente sa Barangay del Carmen, San Isidro, ug ang maong pasyente adunay close contact sa case number 5, 7, 8 ug 13 ug karon mga kasyargaw asymptomatic kini ug stable ug ang tanang pito ka mga nagpositibo mga kasyargaw ana karon sa TTMF San Isidro o ang municipal quarantine facility mga kasyargaw. Gidani karon ang katawhan nga mamahimong kalmado lamang og mamahimong vigilante og stay at home og sundon ang minimum public health standards nga giset sa DOH. Ang tanang gidani usab nga mag self-monitor ilabi na kun adunay fever, cough, colds, difficulty of breathing o diarrhea o pagkawala sa panlasa kung makasinati man galing tanging ani mga kasyargaw dali nga ipahibalo sa haduol nga be heard og RHU. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw sa kahimtang sa San Isidro. Good morning po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po sa mga viewers karon. Magandang umaga po. Salamat mga kasyargaw. Sa maong pagbutyag karon mga kasyargaw sa mga bag-ong COVID-19 case nato karon mga kasyargaw. Ang San Isidro o ang pipila ka area ni ini mga kasyargaw gipailalom sa granular lockdown. Gipakanaog karon mga kasyargaw ang Executive Order number 2020-031 o ang order declaring certain areas under granular lockdown within Municipality of San Isidro. Ingon nga pag-identify usab sa mga critical zones o pagpailalom kanila sa granular lockdown. Aniya mga kasyargaw, ang lugar nga gipailalom sulod sa San Isidro o gipailalom kini sa granular lockdown mga kasyargaw. Una, number 1, dito na sa Barangay del Carmen, ang Purok 4 nga haduol sa public market, ang Purok 3 nga haduol sa National Highway paingon sa Pilar, ang Purok 2 nga anaa sa likod sa Municipal Hall nga anaa ang police station na himutang, ang portion sa block sa Purok 2, corner Purok 1 mga kasyargaw, ang National Highway paingon sa Burgos. Ang ikaupat sulod sa Barangay del Carmen, mao ang 20 Kapanimalay sa portion sa Purok 3 haduol
sa public cemetery. Samtang ang ikaduhang nga lugar, mga kasyargaw nga ipailalom sa granular lockdown, mao ang Barangay Tigasaw, ilabi na dito na sa Purok 1, mga kasyargaw. Samtang sa Barangay Santa Paz, adunay i-lockdown o granular lockdown gihapon sa Purok 3, mga kasyargaw. Sa maong mga lugar, ang tanang personahe gimanduan nga mag-stay at home lang og bawal, mga kasyargaw, nga mugawas o musulod sa sulod sa 15 days epektibo, mga kasyargaw, unyang paniudto November 7, 2020 hangtod na sa November 22. Ang tanang worker o empleyado usab sa gobyerno o pribadong establishmento pagatugutan nga mogawas kung makapakita kini og valid proof o residence and employment labi na sa pagpahigayon nila sa ilang trabaho. Apan adunay granular lockdown, mga kasyargaw. Akong usbon dito na sa Barangay del Carmen, ang porsyon sa Purok 4 nga haduol sa public market, Purok 3 nga haduol sa National Highway paingon sa Pilar, ang Purok 2 nga sa likod sa Municipal Hall nga diin nahimutang ang police station, ang porsyon sa Block Purok 2, corner Purok 1 o National Highway paingon na sa Burgos. Samtang 20 ka panimalay, mga kasyargaw, sa portion sa Purok 3 haduol sa public cemetery. Samtang sa Barangay Tigasaw sa Purok 1, sa Barangay Santa Paz sa Purok 3. Mao kana, mga kasyargaw, ang mga gipailalom sa granular lockdown karon. Ilabi na sa pagpagawas sa maong Executive Order number 2020-031 sa panggamhanan sa munisipalidad sa San Isidro. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Makato ang mga latest nato nga balita. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Ilabi na sa atong mga commenters karong buntaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Good morning, mga kasyargaw. Good morning! Good morning sa atong mga viewers karon. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat kaninyong tanan. Good morning kang Michael Lubit. Salamat, magandang umaga. Good morning Jezmel Buwan. Good morning Nunin Hussein. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G. God bless. Suzette Bayeta. Salamat po. Good morning sa tanan, pabati sa pamilya ko, Taripe, sa San Roque, amping mo tanan, Didon. Salamat, idol. Gikan na kang Lot Gonzales Taripe. Salamat po. Good morning sa mga Burgos o mga taga Burgos from Dubai. Stay safe tanan. Gikan na kang H-Tac Max. Salamat po, magandang umaga. Good morning from Cebu City, Mercy Yusores. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Good morning! Good morning, Siargao non. Og kanimo Kuya G at Bravo Beach Resort, gikan na kang June Pakana. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G from Barangay Lahanuza. Good morning po, magandang umaga. Good morning! Matt and Tano. Sir Matt, salamat kanimo din ha. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Mag-shoutout po sa family ko sa family Chongson. Gikan na kang JR Chongson. Salamat, JR. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning kang Lolot Taripe. Salamat po, magandang umaga. Good morning sa tanan. Stay safe, pabati na idol sa pamilya ko, Taripe family sa Barangay San Roque. Salamat po. Nakamute, yes po, ganina nakamute. Pero okay na. Salamat ka Kuya G. Salamat. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Lot Taripe. Salamat. Walay sound. Yes po, ganina walay sound. Good morning, mga kasyargao. Happy viewing po. Good morning, Kuya G. Pa-shout out sa akong mga anak, Ezekiel o kay Samantha, diri na sa Kambas Di ka na kan Che Gabutero. Good morning po, magandang umaga. Good morning. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, sir. Pwede pakibati sa akong baby, Dominic Banasya. Og happy birthday diha sa Barangay Lipata. Thank you.
Good morning kang Mar Alaba. Waya by technical support. Bakit niya pansin na way isa? Yes po, ako ra isa karon mga kasyargaw. Wala na to na-anticipate nga na off na ko ang mic. Salamat kaninyo mga kasyargaw. Salamat. Happy birthday sa tanang nag-birthday karon. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Maayong buntag sa tanan. Pa-shoutout sa ako nga mga ginikanan. Kang Ropelito og Ruby, Roperlito og Ruby Bilyona. Salamat at more power Kuya G. Gikan na kang Ronel Bilyona. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Anilin Linaga Nogalo. Salamat. Good morning, Kuya G. O sa mga Kasyargao TV. Salamat po. Magandang umaga. Kuya G, pa-shoutout ako sa ako kaiban sa trabaho sa taganito HPAL Nickel Corporation o THPAL sa Mepeo Section Technical Department sa mga taga THPAL Laboratory Angels o sa mga section manager nga buutan o makugihan Sir Alex Canonoy. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning San Benito. Gikan na kang Caroline Mantilla. Salamat po. Good morning Idol G, pabati sa Taripe family. Salamat po, magandang umaga. Good morning kang Sander my loves. Good morning Kuya. Paki-greet naman happy birthday ni Ronel Pascual nga nag-celebrate sa adlaw nga natawhan karon. Adlaw, salamat Kuya G. God bless. Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday! Good morning Edison Culyao Solana. Good morning maayong buntag. Kuya G sa tanang Siargao noon. Pa-shoutout Kuya G watching from Barangay 1, Dapa, Surigao del Norte. Keep safe and God bless us all. Yes po. Maradyo na buntag Kuya G watching from Taguig, Amping Tanan, Surigao Norte. Salamat Kuya G. Gikan na kang Eva Perocho. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na kang Robilin Gosela. Good morning watching from Barangay Union. Gikan na kang Robilin. Salamat kanimo din ha. Good morning maayong buntag Kuya G, paki-greet del Consolacion o dire sa Consolacion Pilar. Gikan na kang Teddy sa Bandal Buo. Salamat po. Good morning kang Sir Anthony Trozo Taghoy. Salamat, magandang umaga. Good morning kang Floria Anan. Nabasa na gyud na kog tarong. Good morning Kuya G watching from Surigao City. Keep safe. God bless kang Floria Anan. Salamat. Samtang mga kasyargao, ang pinaka dugang nato nga balita karong buntaga mga kasyargao. San Benito nagpabilin nga zero confirmed case gihapon. Nagpabilin nga zero confirmed case karon mga kasyargao ang San Benito base na kini sa updated nga report karon sa San Benito Rural Health Unit. Sa maong report as of November 6, 2020, 0 ang suspected case, 0 ang probable case, o 0 ang usab ang confirmed case. Apan adunay gibantayan karon nga persons under monitoring, mga nga 301 ka individual o mga nag-ongoing quarantine nga 45 kabuok. Sa maong ihap mga kasyargao, 256 ang nahuman na sa pag-quarantine. O sa tibuok 301, 256 na ang nahuman sa pag-quarantine, 45 na lamang mga kasyargao. Ang gibantayan karon sa San Benito, apan walay gikatala ng mga any confirmed case mga kasyargao. Congratulations San Benito. Good morning sa atong mga dugang na mga commenters. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Gikan na kang Maria Liza Valenzuela. Salamat po. Good morning. Good morning. Happy viewing po. Magandang umaga. Salamat. Good morning po. Pwede po pabati sa akong mga kaubanan diri sa RHU General Luna. Yes po. Pwede na akong i-greet. Gikan na kang Marivic Tokong Lucha. Salamat po. Magandang umaga. Shoutout kaninyo. Labi na sa mga taga RHU General Luna. Good morning po kaninyong tanan. Good morning Siargao. Gikan na kang Sefi Adlaw. Salamat. Magandang umaga. Good morning pabati sa ako anak watching from PG Group Japan. Gikan na kang J. Gabdong. Salamat po. Magandang umaga.
Good morning Kuya G, gikan na kang Donizet Hipal Pestrola Parto. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pasyato sa Barangay Caridad sa munisipyo ng Pilar. Good morning po Grace G Bertudes Sumaylo. Salamat po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga. Dokumento nga kinahanglan kung mosulod mga kasyargaw o gawa sa Pilar, Siargao, gihanyag karon mga kasyargaw. Gihanyag karon mga kasyargaw ang guidelines o mga kinahanglanon nga dokumento ang LGU Pilar mga kasyargaw ilabi na kun mosulod sa maong munisipalidad og mogawas niini aron dili na usab kita mahasol mga kasyargaw sa nga moadto sa maong munisipalidad. Sumala pa sa gipagawas karon nga guidelines sa Pilar mga kasyargaw na ay pagasundon nato na mga guidelines nila sulod sa maong munisipalidad ilabi na kung mukadto kamo. Sumala pa sa ilang gipagawas karon kung musulod kamo mga kasyargaw sa Pilar mga kasyargaw ilabi na kung gikan kamo gawas sa probinsya Surigao del Norte, kinahanglanon nga dokumento ninyo mao ang travel authority nga gihatag gikan na sa PNP Joint Task Force COVID Shield, medical clearance nga gihatag gikan na sa Municipal Health Officer, COVID-19 rapid antibody test o rapid antigen test RT-PCR kinahanglanon sa imong mga pasingdan. Samtang kinahanglanon sab og valid ID mga kasyargaw o kung kamo LSIs ug ROFs makig-koordinar sa Pilar Tourism Office mga kasyargaw o kinahanglanon ninyo og Certificate of Acceptance gihatag gikan na sa Municipal Mayor sa Pilar. Kung kamo apor mga kasyargaw, travel order o Certificate of Employment ang kinahanglan. Samtang kung nakakumpleto kamo sa mga dokumento, magpahigayon gihapon kamo mga kasyargaw og 14 days quarantine. Samtang kung apor 7 days lang mga kasyargaw. Samtang kung mosulod kamo sa Pilar o gikan kamo sa mainland Surigao, kinahanglan ninyo og travel pass, work pass, medical clearance, valid ID o LSI o ROF mga kasyargaw makikoordinar gihapon sa Pilar Tourism Office. Samtang kung apor ang travel order ninyo o Certificate of Employment. Samtang magpahigayong gihapon kamo og 14 days quarantine mga kasyargaw. Kung apor 7 ka adlaw lang. Samtang kung gikan kamo sa munisipalidad sa Dapa, San Isidro ug Socorro mga kasyargaw, sumala pa sa impormasyon gikan sa Pilar, ang kinahanglanon nga dokumento mga kasyargaw, travel pass, work pass nga gihatag gikan na sa munisipyo nga imong gigikanan. Samtang kinahanglan usab ng medical clearance mga kasyargaw gikan na sa Municipal Health Office. Samtang valid ID usab. Kung apor kamo mga kasyargaw, ang travel order na gihapon og Certificate of Employment. Samtang magpahigayon kamo og facility quarantine 7 ka adlaw mga kasyargaw kung gikan kamo sa San Isidro, sa Dapa ug sa Socorro. 7 days lang mga kasyargaw. Samtang 3 ka oras lang mga kasyargaw ang apor mga kasyargaw. Patient o facility quarantine 7 ka adlaw kung mag-istada ng sobra sa 3 ka oras. Kung mosulod kamo sa Pilar og mulapas kamo sa 3 hours nga nag-stay kamo sa Pilar mga kasyargaw, 7 days ang inyong pag-quarantine. Pero kung
dili kamo mga kasyargaw, kung dili ka mo malapas ng 3 ka oras sulod sa pilar, pwede ra na dili na kamo mag-quarantine. Samtang kung gikan kamo sa munisipalidad sa General Luna, San Benito, Burgos, Santa Monica ug Del Carmen mga kasyargaw, kinahanglan lang og travel pass og work pass nga gihatag sa inyong mga munisipyo og usa ka valid ID. Then, dili na kamo ma-quarantine, mga kasyargaw. Samtang, sa laing bahis, kung bahin, mga kasyargaw, kung magawas kamo sa pilar, mga kasyargaw, maghatag sila og travel authority, medical clearance, og uban pang mga panginahanglanon, mga kasyargaw. Ilabi na kung magawas kamo ng munisipalidad sa pilar. Adunay gihatag nila ng mga numero, mga kasyargaw. Pwede ninyo tawagan ang Municipal Interagency Task Force sa numero 0919-5947292 mga kasyargaw para na sa ilang mga clearances, issuance of passes. Ang MITF man mga kasyargaw ang maghatag ng mga clearances ninyo mga kasyargaw. Samtang ang Municipal Health Office maghatag og medical certificate mga kasyargaw. Monday to Friday 8 a.m. to 5 p.m. mga kasyargaw. Samtang ang MPS, kung Municipal Police Station sa San Isidro, maghatag usab sila og Travel Authority mga kasyargaw 8 a.m. to 5 p.m. 24/7. Mga kasyargaw, ilabi na kung emergency. Samtang ang Municipal Tourism Offices maghatag usab og issuance of certificate of acceptance Monday to Friday 8 a.m. to 5 p.m. mga kasyargaw. Mao kana ang guidelines karon mga kasyargaw sa munisipalidad sa Pilar mga kasyargaw. Ilabi na kung mosunod og mogawas kamo karon sa maong munisipalidad. Mainumduman nato mga kasyargaw nga gideklara na nga mag-abli na ang borders sa atong probinsya Surigao del Norte. Apan ang mga munisipalidad na mismo mga kasyargaw kung unsaon nila pag-handle sa mga musulod na mga katawhan gikan na sa gawas sa Surigao del Norte. Karon ang Pilar aduna na sila guidelines para niini mga kasyargaw. Andam na ang mga munisipalidad para na sa mga dasok sa tao kung ugaling maablihan na ang mga borders mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato sa LGU Pilar mga kasyargaw. Doon na lakang nagihimo nila mga kasyargaw para na sa pagpugong sa pagkailap sa COVID-19. Good morning sa atong mga viewers karon. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Donny Beth Parto. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa Barangay Caridad sa munisipyo ng sa Pilar. Gikan na kang Grace Sumailo. Salamat. Maradyo na buntag, Siargao, taga San Isidro. Be safe sa tanan diha. Gikan na kang Jolan Dulay. Salamat po. Magandang umaga. Good morning. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa-greet ko nga sa adlaw nga natawhan sa ako Tio Rufo Platil from JVJ family. Salamat po. Happy birthday. Happy birthday! Good morning usab kang Mami Pemi Lugagay. Maayong buntag Kuya G. Shout out naman. Birthday ako ngayon. Thank you Kuya G. Happy birthday nimo Mami. Salamat. Happy Kang birthday! Mami Pemi Lugagay. Salamat po. Good morning. 21 years old na ni Mami Pemi Happy birthday! Good morning Kuya G. Pa-shout out Kuya sa Consigna family o Tishore na family diha na sa Barangay Consolacion. Gikan na kang Ernest Consigna. Good morning. Good morning! Good morning po kang Estela Marnita Pradas. Maulan na morning Kuya G. Good morning sa akong mga friends sa Barangay Bonifacio, Surigao City. Good morning po. Good morning Kuya G. Pakigreet ko sa ako ka Evans nga nag-birthday karong adlaw nga si Joel Lama. Salamat. Gikan na kang Edwin Clave. Happy Happy birthday po kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ni Belly Ryan. Gikan na kang JM Boy. Good morning. Good morning!
Good morning kang Ma'am Ante Anita Custodio Blanda, no? Salamat po, magandang umaga. Good morning. Labi na sa mga taga-Kapitol. Salamat, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balitaan nato karong buntaga, mga kasyargaw, COVID-19 sa Caraga Region atong pagatanawon karon, mga kasyargaw, para na sa latest update. As of November 5, 2020, we have 28 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 2 cases from Las Nieves, Agusan del Norte, 7 cases from San Isidro, Surigao del Norte, 1 case from Barubo, Surigao del Sur, 3 cases from Tandag City, from Barangays Tilahe, 2, Bongtud, 1. 15 cases from Butuan City, from Barangays Ambago, 6. Villacananga, 2. And 1 case each from Ampayon, Diego Silang, Duongan, Humabon, Libertad, Limaha, and Maon. For classification of cases, we have recorded 18 local transmission cases, 9 cases with no travel history to an area with local transmission, and 1 case with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 24 cases are asymptomatic, 1 mild symptoms, and 3 severe. For status of management, 27 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of November 5, 2020, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 77-year-old male from Butuan City, diabetic, rushed to the hospital on November 4, 2020 but died hours later. As of November 5, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we have a total of 2,954 confirmed cases, 456 active cases, 2,368 recoveries, and 130 deaths. Mao kato mga kasyargaw, ang latest updates nato. Ang gikabutyag karon, mao kato ang gikabutyag karon sa DOH CHD Caraga nga 7 sa San Isidro, mao tong gibasa nato ganina nga 7 ka buok, mga kasyargaw, nga may positibo sa San Isidro, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato sa COVID-19 sa atong rehiyon sa Caraga, mga kasyargaw. Samtang lakang pagpangandam gipatuman na sa NDRRMC. Gingon karon, mga kasyargaw, sa National Disaster Risk Reduction Management Council nga aduna nay gihimo nila nga pagpangandam og lakang nga ipatuman aron dili na modako pa ang kadaot nga posibleng mahatag ni Tropical Storm Shoni karon. Gisiguro usab sa NDRRMC nga andam ang gobyerno sa mga posibleng pag-abot sa mga kalamidad. Ang detalye atong paminawon, mga kasyargaw, ni Undersecretary Ricardo Halad, ang Executive Director sa NDRRMC dito na sa Manila. Well, kasama na dyan yung advisories na ibinigay ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ng 3 rehiyon na nabanggit ko, Region 1, Region 2 at saka Cordillera. And ang DILG naman, siya ang pangunahing ahensya para doon sa paghahanda, ay nag-activate na rin ng kanilang Operations List 2 Protocol na siyang susundan ng ating mga local government units. And ang ating mga iba't ibang sangay o ahensya ng gobyerno ay may mga kaukulangan ng paghahanda na ginawa, like for example sa DSWD, yung prepositioning ng mga relief goods dyan sa kanila sa 3 rehiyon na yan, at ang pagdadagdag kung kinakailangan. Ang ating namang mga uniform services, itong Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Philippine Coast Guard at Bureau of Fire na pangunahing mga ahensya na ating ginagamit upang para sa mabilisan na pagsagawa ng search, rescue, and retrieval ay alerted na rin. And ganun din ang DPWH dahil sa malalakas na ulan na pwedeng dulot nitong si Bagyong Sioni ay posible yung mga landslides ay mangyayari doon sa mga matataas na lugar. Ano? And dahil na rin sa malalakas na ulan na
Mga kato mga kasyargaw, ang latest updates nato sa mga lakang karon sa NDRRMC mga kasyargaw, ilabi na sa ilang pagpangandam karon nga nihaguros na ang bagyong Shoni mga kasyargaw. Mga ng latest update, shout out ko Kuya G, Jemilat here, gikan na kang Ma'am Anita Plandano. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa shoutout kay Emeline Balili Petines, advance happy birthday, gikan na kang Brock Balili. At inanay, happy birthday kanimo din. Happy birthday! Good morning, Kuya G. Pabati naman sa apo ko nga si apo ko na birthday, KZ. Salamat, happy birthday. Happy Norma birthday! Manalo. Salamat. Kuya G, happy birthday. Salamat po, magandang umaga. Happy birthday po. Happy birthday! Samtang sa laing bahin nato mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw para sa pagkabuot nato sa atong success sa zodiac sign. Sa zodiac sign nga Aries, ayaw pagpasobra sa social activities. Lucky numbers nimo karon 18, 24, 38, 42. Lucky color dark brown. Samtang sa Taurus, favorable sa pag-renew o romantic commitment. Lucky numbers 13, 24, 32, 54. Lucky color mango orange. Samtang sa Gemini, malipay ka sa imong na-achieve karon. Lucky numbers nimo karon 23, 30, 36, 42. Lucky color hot pink. Samtang sa Cancer, hashtagan og focus og ang imong uban. Lucky numbers nimo karon 18, 43, 54, 26. Ug ang lucky color nimo cobalt blue mga kasyargaw. Mao na ang atong mga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Kinigiya lamang para na pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Napay laing upat taod-taod mga kasyargaw sa atong programa karon, Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita karong buntaga, clinical trial sa Avigan nahulong. Na-delay karon mga kasyargaw ang gipahigayong clinical trial sa Japanese anti-flu drug nga Avigan sa Pilipinas. Kini ang gipamahayag karon ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergerie tungod na sa kawadon sa kwalipikadong pasyente sa COVID-19 nga ay mild symptom. Sumalak ang Vergerie nga sa pinakaulahing datos niadtong November 5, upat lamang sa 100 ka COVID-19 patients ang nagpahigayon o nakapahigayon sa Avigan trial. Pagpaklaro pa ni Vergerie nga ang Avigan usa ka tablet nga ihatag lamang sa mga pasyente nga dunay mild cases o kinahanglan himuon lamang kini sa usa ka hospital settings. Sumala pa nga wala nay mild cases kaayo karon, maong giingon karon ni Vergerie nga nag-revise na sila karon sa mga protocols o aron mga kasyargaw mapahigayon pa ang ubang ilang mga clinical trials mga kasyargaw. Uban ang ilang clinical trials mga kasyargaw o clinical trial team ando na sila ipag-revise karon sa mga protocols tungod na sa pagkahulong sa Avigan clinical trials mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato labi na sa Avigan tablet mga kasyargaw nga ilalom sa clinical trial karon. Samtang mga kasyargaw sa atong dugang horoscope karong buntaga, sa Leo mga kasyargaw, ang imong thoughtfulness muhatag sa imo og helpful people. Lucky numbers og color nimo karon 43, 48, 53, 26. Jade green ang lucky color. Samtang sa Virgo mga kasyargaw,
makadawat ka og good news karon. Ang wonderful news gikan na sa email nimo karon mga kasyargaw. 26 39 46 53 lucky color satin white mga kasyargaw. Samtang sa Libra, ang imong common sense ang muhatag sa pag-solve sa problem. Lucky numbers 24 43 56 12 lucky color garnet red mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, dunay mo abot nga weird financial opportunity kanimo. Lucky numbers 40, 44, 55, 25. Lucky color mga kasyargaw, lavender. Mao kana ang laing upat nato mga kasyargaw nga horoscope karong buntagan. Napay laing upat sa mga mosunod na mga balita nato mga kasyargaw. Samtang balita nato sa entertainment, kapuso mo Jessica Soho, 16 years in the making na. Sa umaabot nga Domingo mga kasyargaw, November 8, 2020, magselebrar na sa ilang ika-16 years sa Philippine Television ang kapuso mo Jessica Soho. 16 years in the making na ang maong programa nga always nagsaysay sa mga kwento o katawhan o kwento sa katawhan o mga dili ordinaryong mga panghitabo sa kinabuhi. Nasayran usab mga kasyargaw, ang kapuso mo Jessica Soho karon ang longest running news magazine program sa tibuok nasud Pilipinas. Congratulations sa kapuso mo Jessica Soho o naila nga KMJS mga kasyargaw. Ano ka ng latest updates na to sa entertainment karon buntaga. Sa dugang nato nga horoscope karon mga kasyargaw, sa Sagittarius, ang imong romantic excitement ang highlight karon. Lucky numbers 20, 26, 28, 54, lucky color go. Samtang sa Capricorn mga kasyargaw, good time karon aron magsugod sa romantic project. Lucky numbers nimo karon 34, 57, 54, 44. Lucky color lilac violet. Samtang sa Aquarius, mag-trust ka sa imong original ideas. Lucky numbers o color nimo karon 53, 28, 46, 36. Lucky color turmeric yellow. Samtang sa Pisces mga kasyargaw, nasa spotlight ang imong work o health concern. Lucky numbers nimo karon 38, 26, 40, 54. Lucky color ruby red. Mao na ang mga horoscope nato karong buntaga mga kasyargaw. Inigiya lamang aron na pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po sa atong mga commenters karon. Good morning Kuya G, pabati naman po sa birthday kay naka Norma Manalo. Salamat po, magandang umaga. Pa-shoutout Kuya G sa ako kaiban sa trabaho kang Sir Juventino Rofino Soco Silvano og sa amo visor nga si Sir Pablito gikan na kang Anilis Nogalo. Shout out kaninyong tanan mga kasyargaw. Smile morning Kuya G, stay safe everyone. Gikan na kang Honorato Mendoza. Salamat Honorato Mendoza. Good morning kaninyo. Good morning! Good morning po, magandang umaga. Salamat sa atong mga viewers, ug atong mga commenters, ug atong mga reactors. Salamat gayon mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato mga kasyargaw, ang COVID-19 case sa Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw nakatala na og 389,725 na total cases mga kasyargaw. 32,773 ni ang active cases. Ang nakarecover miabot na sa 349,543 samtang ang naitala nga nangamatay mga kasyargaw 7,409 na mga kasyargaw. Mao na ang atong latest updates sa kahimtang nato
sa atong COVID-19 sa Pilipinas. Samtang mga kasyargaw sa atong countdown karon sa Christmas mga kasyargaw, 48 days na lang, Pasko na! Merry Christmas! 48 days na lang mga kasyargaw, kapaskuhan na. Unsay inyong mga plano, mga kasyargaw? Siyempre, ang mga Pilipino dili palupig basta kapaskuhan. Bisan adunay pandemya, padayon gihapon kita mga kasyargaw sa mga aktibidades nato. Apan ingat lamang gayud kita. Kay ang gisaulag mo nato mga kasyargaw sa kapaskuhan mao ang pagkatao sa atong manunubos nga si Heso Kristo. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Pa-shout out sa tanan taga Barangay Esperanza, ikanakang Alfie Cayetona. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Currently watching, pa-shout out po o pa-shout out ko sa tanang pahugyaw artist na Siargao. Keep safe everyone. Ika na kang Adlaw Rica Bohol. Salamat, magandang umaga. Happy birthday Kaiser. Ika na kang Lucas Ibalya. Happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday po kaninyong tanan. Okay na ang atong mga nakalap karon mga kasyargao, mga balita sulod sa 24 oras. Hangtod din hinalaman ko kutob mga kasyargao, hangtod sa sunod nato nga panag-uban din hina sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran sulod sa atong munisipalidad sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, Socorro, mga kasyargao sa tibok isla sa Siargao, uban ang probinsya Surigao del Norte, uban ang rehiyon sa Caraga, ang tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, ug sa tibok kalibutan. Kininyo nagalagad sa live stream karon mga kasyargao, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, Maricel.